Each of us has its own secrets. Ikaw o ako, musugot og sa di, doon natay sikreto. We want to share and divulge these secrets to the persons we can trust. Ato lang i-ambit kining ato mga sikreto sa mga kasaligan nato nga tao. O kini ato silang gitawag nga tinuod, tiunay, true and real friends. Apan dunay uban ka nato nga di kasaligan, gisutian nga secrets or sikrito ipabaw pagid sa ubang mga tao. Pananglitan, siya imong gisutian sa imong sikrito, iya sa ning ipanabi sa uban, ay saba ha, sikrito ra na nato. O katusang usa manabi sa uban, ay saba ha, gisulti niya sikrito ato ra ni. In the long run, it becomes an open secrets. Kung sikrito gani, sikrito. Di na ito ibandilyo, ipahibaw sa ubang mga tao. Kay mahitabo, ay ikaw ug ako, dili na makasaligan sa mga sikrito. Sa atong Ebanghelyo, lahi pod ang ipadayag ni Kristo. Siya nagkanayon, walay sikrito, walay tinaguan, nga dili mabutyag, ug walay gililong, nga dili madayag. Ang punto sa Ginoo, na kung doon na kay mga maayong binuhatan, dili ni mo taguan, ipakita, ipadayag sa uban, aron ikaw mahimong ihemplo, mahimong sumbanan. Usahay God, gusto tang mo padayag sa kamatuuran, mahadlok man ta, kay basig unyag maapi kita sa kaulahian. Di ta mo sutis tinuod, kay basig unyag kita unyay magkalisod-lisod. God wants all the good things not to be in secrets, but to express to others, to make them be noticed so that people will emulate and follow us. Suding Santos nga misa, atong yampo, katong dunay mga tinuguan, nga mga maayo, nga mahadlok mahibawan, ila untang mapadayag ang kamatuoran. Hinumdumi, the truth will set us free.